si Gilbert, ginaingon, trabaho rin unta ako. Pero, wa ko magdahom nga may tabo ng tanan. Mao kining nitabo sa kong kinabuhi, nagdili gina ko mahimong may kalimtan. Kutong naman kumayo. Nagnakaw ng siyudad. Huwag kitag wanted sa tintiro na rin sa tindahan. Kanan ba? Gusto. Umato ko sa ilang ni Pablo. Kasi makatabang sila ko. Aron kasulog ng trabaho. Ato ko. Ato ko na may jeep ni stop. Ano ko din? Ano ko makatabang ko. Ano ko siya kayo ng jeep. Kaya mo dito. Abil ko ginsay niya da, ikaw, by Gilbert Town. Timing kayo nga, wa ko mo duty aron sa akong trabahoan ba? Hardware ba? Ay. Maong niyar ko sa Byron. Mayroon. Wala ka magkinalan og dugang tindero ba? Anong trabuan mong hardware? Di ba? Apply ko? Di ba, drive ba ka e-bike, di ba? Oo, pero ningaw eh. Dahil nag-drive og e-bike. Bida, wakay ko mong kinahanglan rutindero da, probida. Lisod bang kayo taon? Uy. O niya, ang ako ba nga, wala mong kumkinahal na tao dugang tindero. Pero, gusto. May dakong baydes at mga sa gitrabahoan kong hardware ba? O sa gawa sa ilang gate, doon na may nabutang dito nga, wanted boy. Mo ba eh? Oh. Mo ba eh? Ay, dada ko rito bi. Kay, mo apply ko katabang? Ay, og mas buntag lang taon, yung trabaho na ako, kuyog ta. Og ikaw na yung mga apply dito sa dakong bahay, kanadato ba diya sa atbang ba? Kanang dakong bahay ba nga atbang sa akong gitrabaho ang hardware? Mga paray katabang ba? Utay, may dako nga ba man gud sa atbang sa hardware nga gitrabuan ni Bay Pablo? Mga apply ko? Mukuyo ko niya ugma? Unsa man di ay mingaw na gudi ay ang pagpasahirog e-bike nak. O tayo ay sus, mingaw kaya ay. O kadua sa rason nga mulay lang una ko anang dinis ato kay aron din ako makita babae nga akong mauyab. Bilihay na ko niya na. Human na ko sila may labti. Sobra man sa gud kidako ug taas ng imuha gud. Mo nga ang babae humani mo mahilabti ay mulihay na nimo. Makigbuwag. Kaya di kagwantas gidakol sa muha do. Ay, tay, sa mo gud ninyong duhan nanay ba? Anong gipakataw ko nga. Grabe kadako nga ako. Embot asa ka maliwat. Nga ako, di man ingon ana ang kadakon. Bikuno bi. Pakit ada gugos muha. Nak, kit ako. Pasado gusto natin. Oo. Dara tayo. Sus, Maria Josep. Bora man tao nagbaktin nga way dunggan, oy. Pastilan, anak. Ugta kung haway nakikita. Pastilan. Iguin nagbalik, oy. Naglubog pa ni. Naglubog. Ay, ako yung mahadlok magtanaw na. Iguin balik. Mahigil ko eh. Wa ko maliwat ni mo. Nga natural lang. Asa ko nung imo tayo, baby? Tanaway ko nung tabi. Pakita ko na ko, baby. Okay. Stilan. Okay, hinungdan ko yun ko na, Pakita, eh. Ano na ba? Wala! Ang imo, ate? Uy, wala. Mura naman yung ugat ko tayo daw. Kanindo, tunta ko ngunit anak kadakon ko ada. Sabada, eh. Ilustra, eh. Ay, kung kanaging problema diya, do. Nagplano ra ba ko nga magminyog usab. Uy. Ako na sa'yo unya biyaan o babae. Di ko eh. Kaya ko, katagig problema, Gilbert. Bayong tao, guwa pa yung nakasulog. Trabaho yung taon, pagkaboy, sa mga bay. Itong tato. Bayong taon, guwa pa. Bay, Pablo. Bay. Bayong tao, guwa pa yung nakaplay. Kuhan ba? Oo ko na. Sama ka, bay. Ay, rawak pa siguro. Ay, ato mo sa adlaw, di pa ba karotulas gawas di. Bayong tao, eh. Oo, para, yan na ta. Para. Aray, lugar lang. Okay, tanabay. Naugta. Diagit bitara, diagit. Pagi-ami. Pagi. Agi ni.
Ops, up. Ops! Oh. Para na kong bayay. Nagugay ka rin tula, oh. Tarawa, Big Ligbert. Tarawa. Tuda. Lah, kadakos bayo eh. Dato di ko entagian niya na. Dato ko, ano pobre dato. Sige ba ya? Bay, magdurubel sa ko ha. Ha? O ginaot nga, madawat taong kron pagkabuhi. Na aday anang maong apartment niya giapang iyang kabit ha. At tuon ko kani karon gyud tayon pi. Oh, may nag-doorbell. Kinsa man kani? Mainta, kung doon na ni mga bliss gate. Aron pang-apply ko. Oh. Tara, dugaya, oy. Ang lala, marag mo nang tingin. May mebli na good. Gamay nga puntahan sa may gate. Unsay ato ni mo dong? Salamat kayo, Ma'am Kuncha. Ngayon mo di kong gidawat, pagkabuhi. O patrabuon ni ko ni mo. Oh. Tungod kay nakinahanglan gid ko ron og boy do. Kaya, Ma'am, uli sa ko sa among mama. Magkuha sa ko sa kumbiste. Kay magstayin man ka ako. No. Unya na uli karong hapon abot na to. Dadon ta ka sa akong lakaw. Adto untang apartment nga gipuy-an sa kabit sa kumbana. Ha? Ang imong bana? Doon ay kabit? Ma'am? Mao ka na. Nakadungog ko og tabi. Nga ang among katabang nga babae, siya ang kabit sa kumbana. Ang katabang na mo kaniadto. Ganong nangabit mo siya, ma'am, oy? Oh, kagwapa niyo, ah. Bisan medyo mature na ka. May lagi gwapa pa ka. Umot. Huwag hamis og panit. Well, gwapa masabtong among katabang ko doon niya batanon. Nang kita tingali siya og batanon, mura ba og mura tsuk na kong buhi, gamay rabaya. Ha? Oh, gamay ang kangser? Ooy, kung masuta ko gani ron, nga may kabit yun siya, makita yun niya. Mapastos ko yun siya. Mga pitsad ko. Mubaws ko. Mangita kog laki nga dako. Ma'am. Ato na ka, sir? Oh, darling. Ikaw ha. Pero may higit kang mag-share na ako. Sige na, anto na ko. Huwag mo balik ugma ha, kay ganahan ko nga makig-sex ni mo eh. Kaya ang imuha, hugot pa kayo. Ang sa ko asawa ay ambot na lang. Bilis ka na kaya sukad na kaanak. Pero, darling, mahadlok mong kumasakpan ni Ma'am Concha. Uy, maldita ra ba kaayo to? Di lagi ka masakpan. Ako rin may baw. Ha? Tana? Sige. Yadit ka sa gawas. Kahit tuara man ni mo gipark sa gawas ang imong auto. Okay. Niyan nata dol-dol sa akong auto. Sige, ato na ko darling ha. Sige. Kaysa ko ba? Dami agin ni mong lips. Darling, uy. Kaysa mo lips. Tinuod yun di ay. Nga si Ani nga atong katabang ang imong gikabit. Uy, ni Aka Concha. Ayaw ka bala ka. Dili ko mangita og kubot. Concha. Buwag na ta. Unsa? Uy. Buwag na ta. Kay mangita sab ko og batan-ong laki nga ipuli ko nimo. Hilas tawhan na. Nangapit. Murag dakong iya. Mga bitsap ko. Kanang lalaki nga dako. Ako noon, ma'am. Dako ning ako. Gani, kutol sa babae nga akong mauyab, no? Unya, akong may labtan. Bugan ko. Kay,
dili ka gwanta sa kuha kadako. Unsa? Mao na, ma'am. Pero, pobre lang ko. Di ko angay ni mo, ma'am. Mao nga, magbuy lang ko. Oh, ma'am. Imo mo kung ipakasir og mayang auto, ma'am. Hala, kadako tuon sa imo, Gilbert. Ma'am, ma'am, ay, ering, wala ko sa ani, ma'am, ha? Imo ba yung gusto nga, natanaw ka sa kuha? Ha? Ma'am, ay. Ikaw ipulin ako sa kumana. Tano sa kwarto, tana dayon, Gilbert. Ma'am, hinaya tao pagsikan mo ako. Basig matukan ka, ma'am. Mani, muli akong kipahita. Kadunan nga babae. Human maanol ang kasal nila ni ma'am. Kunsya, kami ng tipong papuyo. Huwag ito magkasama ang kaagin ni Gilbert, diniling tulmanon. What's the style? Kami na ang nagpuyo style.